Usa sa mga gipaklaro ni Hesus dinhi sa atong ebanghelyo karon nga kung pasagdan lang gyud tang mga tao, kita lang gyud bay pasagdan, magkagubot gyud ta. Kung kita lang gyud pasagdan ba, ug wa gyud tay gitawag og guiding principles. Bisan ang atong mga balaod nga gihimo kanang hinimo sa tao, promulgated by human wisdom, sama ng atong konstitusyon and bylaws sa atong nasod or sa kompanya or sa bisan unsang organizations, bisan kanang atong mga balaod nga gihan-ay makahatag yung kagubot. Mao na nga way hunong lalis, hasta mga abogado moabot na lag Supreme Court, galalis lang yapon ang mga desisyon, mag-usab-usab, di ba? Depende lang kinsay nakapabor o ang naglingkod sa gahom, mauning niya ang desisyon, pabor sa niya. Kung ang naglingkod na sa gahom, diri na sa spikas, ang desisyon na sa pabor na sa spikas. Kaya nga naman, human way, human intellect, human wisdom, magkagubot ra kita. Muna ningon si Jesus, murag gyud mo mga bata dihas merkado nga ang usa moingon sayaw mo, di mo sayaw. Ang usa sad moingon hilak mo, di sad mo hilak. Moingon man buot ka nako. Gilingay mong tupad. Ning na nagkahiusa mo sa inyo. Nagkahiusa mo kamo mga asawa, nagkahiusa mo inyong bana. Istoryahe. Mga bana, nagkahiusa mo sa inyong asawa na samot. Mga ginikanan, nahiusa mo sa inyong mga anak na botlang. Mga anak, nahiusa mo sa inyong ginikanan na lahi sa mo business. Oy. Ang pare, nahiusa ninyo. Kung mo palit mo slat, magkahiusa kita. Muna doon na kita'y point of reference ngaron ta magkahiusa nya wa gilain nga makahiusa nato ang kaalam sa Dios. Munang niingon si Jesus diri, si Juan nga magbubunyag mao ni iyang gibuhat, ako mao sa ni akong gibuhat. Wa mo kasabot, wa ninyo na reconcile, pero kung sundo ninyo ang kaalam sa Dios, milutaw kini nga maogyoy tinuod base sa iyang nabuhat. Way laing guiding principles nga makahatag natog kahiusa og tinuod nga kalambuan sa kinabuhi ang pulong ra Dios Ginoo. Muna dinhi sa atong unang pagbasa niingon diri pagsulti ang Ginoo nga ako ang Ginoong Dios nagtudlo kaninyo sa makaayo kaninyo ug nagtultol kaninyo sa dalan nga angay ninyong laktan. Kung tumano ninyo ang akong kasuguan, mubaha ang inyong kalipay sama sa suba ug ang inyong pagkamatarong sama sa mga balod sa dagat. Bitaw, kung sundon ang iyang mga sugo, ang problema, kinsa ninyo dinhi ang mosunod gyud sa sugo sa Ginoo ta sa kamot. Nay usa, duha, tulo, upat. Ang uban tutok lang. Ayaw lagi og himua nga sukdanan ang atong hunahuna ang Ginoo ba. Nganong wa man mo mopataas uban. Gasige na magkwenta ang inyong utok. Unya mo pataas ko perfect gid ko, di man ko ka perfect ana. Di man na mao gipangita as Ginoo nga ma-perfect ginato ang pagsunod, the willingness to follow. Parehas bata, ang bata mugukod gid na sa ginikanan kay mosunod gyud nya kay ang ginikanan ni agi mga bakilid, usahay madagma ang bata, usahay maligid ang bata, sawon sad sa amahan o inahan, di ba? Adi gyapon mo ka imagine, ayaw hunahuna ang mosunod tas Ginoo niya perfect, kana bang di kita masayop, di kita ma-failure, kasabot ang Ginoo ana, but the heart ba? Unsa may naa sa imong kasing-kasing, mosunod ka sa Ginoo o dili? Okay, say mosunod ta sang kamot. Dugay man kay mong mopataas.
Nakasabot na laging Ginoo nga ma-failure ta. Pero the willingness to follow. Bahala nagmagkaumod-umod. Bahala nagmagkapangos-pangos. Bahala nagmanga bunog. Sunod sa Ginoo. Muna inigingos Ginoo kung tamparoson imong pikas aping ipatamparos ang pikas, sunda ko na. Di ba inigtamparos, mahabaos kag kalit. Di ni mo tuyoon, oy Ginoo nakabaos man ko, napatay pa gid nako. Imong Ginoo, mosabot ra gyud ko nimo anak. Kay naa man jud kay kahuyangan, ako lay mo kuan nimo, ako lay mo panindot nimo, kay ang imong kasing-kasing nahibaw man jud kung mosunod gyud ka. Brana mo bang mga pari, Lord, mosunod gyud mi nimo, di gyud mi magpractice aning kaning pangwarta, poverty gining amo nya chastity and obedience. Sus, gitagaan mag 1 million ang pari. Isulti baka ko din sa parokya no o dili. Para imo na pader. Sa ibahatos pare. Oh, ambot lang. Nabitang na imo tunol na ko din para sa atong slot. Time sa pader ha. Ko sa rin pa. Ikuha dito magkumkum og kwarta tag 10,000 para nas imong project pader. Wa gyud nakakita. Ako ra gyud isikreto pagloklok sa kong kamot. Ya samtang maglakaw ko nako ako baka nirong isurrender dito no o di. Ako baka ning isurrender o dili na musud man sa atong una-una gud. Labi na gid tong gitagaan ko usa ka bandol kapila tong higayon kanang tag 500,000 nga actual gyud nga cash wa gyud nakakita ako ra gyud gitunulan i-remit baka ko ni dito no o dili. Struggle ba ya? Struggle ba? Pero ato lang ginang ibalik sa original. Moingon man din Ginoo sa magi original nimong commitment, Father, nako poverty. Oh, practice poverty. I-remit na. Nugo na ni Lord. Sige lang. Kaya na may kalipay nga dili ikahatag sa kwarta. Kanang kalipay nga ikahatag ra gyud sa imong sincerity, transparency, and truthfulness. Lahi kay nga kalipay ngano man maghatag nag unity. Butangig bakak kamong mga banag asawa, butangir ra go nagbakak inyong relasyon. Pamakak mo usag-usag, bungkag yun mo madugay. Mas may pagmuanis ang bana nga moingon, dai ibog kay ko sa atong silingan. Ana kay moingon pa ng aso, ikang animal ako, kumutol ko ng naong ni mo ron. Siya, bisag imo pang kumuton, basta naibog yun ko sa atong silingan. No, anak, honest ba? Di mo magkaaway, anak. Yang imong asawa, tamparoson ka. Sabi, bisag imo pa kong bunogon, ang tinuod na ibog yun ko sa atong silingan. No, anak. Mas may pa na. Nga moingon sa dang asawa, ikaw rin naibog, ako naibog ko sa pari. Oh, kana, may sad na siya. Mau din magsigi kag simba. Oo, naibog ko sa atong pari. Isulti lang sana aron makulatahan kasi imong bana mga lobo imong ngipon moingon ka bahala nagnalobo ako ngipon basta naibog yung kuspari ang anak total wa man sa kay gibuhat nga tuspari ikaw sa man sa kay gibuhat sa imong silingan mao bitang nisulti ka aron magtinabangay mo unsaon pagpugong kining gitawag nato og dili na makiangayon dili na Diosnon nga emosyon di ba? Pwede mo sad kumusultis madre, sister, naibog ko nimo. So, Isus pader ayaw taon ana pader. Maana sa nang madre. Ako ra ba pader, nakras ba ko nimo? Maana sad ba? May na lang na nagkaistoryahan na imi. Sige sister, isulti na dito sa imong spiritual director kay ako sa ning isulti sa akong spiritual director ang akong gibati nimo. Oh, ana. Sulbad. Pero imo nang tago-taguan, nya imo nang secret-secret patay ka diya. So unsa may gisultis Ginoo, truth sets us free. Ang kamatuoran muhatag og kagawasan. Pulong nas Ginoo, makapayunite gina nato. Kanang tanang gisultis Ginoo mga igsoon pulos gina makahatag nato og kaning kahiusa og kalambuan. Mo na diri sa atong salmo, sabto atong gisulti. Ang nagsunod kanimo Ginoo nagbaton sa kahayag sa kinabuhi. Magkahiusa ta basta hayag, magkabungkag ta basta ngit-ngit ang atong palibot. Di ba ta kahibaw asa atong direksyon?
Pero hayag magkahiusa ta. Gilingi ay mong tupad. Ing nakaklaro ra ka sa akong naong. Ing klaro ra nimo akong naong. Ana. O di na klaro nga naman, hayag man magkahiusa ra gid ta. Nitan-aw mo nga rin ako kay kakita man mo nako kay hayag man ang pulong sa Ginoo, ang iyang balaod mao'y naghatag og kahayag sa atong kinabuhi. Maghimo na gitag atong mga balaod nga wa masubay sa balaod sa Ginoo, bungka kita ana. Mao bitang mahibong ta ngano man nga naa man sa simbahan, wa man magtingganay. Sige man untag alagad og simbahan, nag-away man. Di ba? Wa day nag-away day. Mga pari man unta, mga obispo man unta, mga kardinal man unta, nganong nag-away man. Maglalis ra man ng usa ka pulong, maglalis ra man ng usa ka aksyon. Maglalis. Mga obispo, mga kardinal, mga pari, mga aktibo sa simbahan. Ngano man, ang ila namang kaugalingong intellectual geniuses mo'y gisunod, dili naman ang pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo sahay ila pang lalisan. Pilaron kabuk galalis anang Biblia. Ngawta na ay makiglalis nako padir unsa imong baruganan ani. Nako unsa may tumong nimo ani makiglalis ka nako. Aron maila ka nga sakto ako'y sayop o maila ko nga sakto nya ikay sayop. Ay na lang ana Brad. Di amang ko'y gisunod nga doktrina sa akong katolikong pagtuo, ako ning sundon, ug naa sa kadahay doktrina nga gisunod sa imong tinuhuan, sundasan na tanaw na tug mag-abot bata. Kay kung nagsunod lang yung kas imong doktrina in relation sa pulong sa Ginoo, magkahiusa ra gyud ta. Nga mo na dinhi sa ato, dunay na malit og slots nga mga laig tinuhuan. Moingon pa nako, pader, dili ba ni sala, pader, nga mopalit ko sa inyong slot? Di ba ako katoliko nako? Pangimbitar pa diag imong kauban. Kay kining atong gihimo dinhi pagpalit ninyong slot para man ni sa simbahan, para man ni sa katawhan, sama ning atong sitiyo, ipaayo na tog balay. Doon na bagoy relihiyon nga nahasupak anang pagpaayog balay sa mga batik balay. Mo na dinhi pag-ingon sa ako mga kauban, pader og batik kayong balay nya dili katoliko nako, ayo ha. Pader kaning atong ipanghatag nga bugas dili katoliko, tagai. Naa bagoy giilaan ang kagutom, naa bagoy relihiyon anang kagutom, kanang iniguan mo lapos ang tubig sa inyong balay di nakakatog, naa bagoy giilang relihiyon ana. Di ba? Kanang sugo ni Kristo higugma ang mga kabos, atimana ang mga kabos, naay relihiyon nga giila na. Hilong lagi mo. Ilingay mo tupad ina makighiusa ka o kanang laing tinuhuan ina kano. O makiglalis. Ay, lalis dayon. Ako gisakto, siya'y sayop. Nya proud kaayo nga sayop siya. Nganong ma-proud man ka sa imong pagpruiba sa imong isigkatawo nga sayop siya? Be proud kung magkahiusa mo, maghigugmaay mo, nga bisag sayop ka, andam kong mudawat nimo isip akong higala. Kana mo'y nindot, nga bisag nagsubay kas dalan nga dili nasakto, higugmaon ti ka. Bisag imo pa kong atakihon, higugmaon ti ka. Total, ang akong pagtuo nag-ingon man higugmaa imong kaaway. Ngano man dayeg awayon ko nimo, ngano man dayeg sawayon ko nimo, ngano man dayeg ilibakon ko nimo, di day ko kamoong muhigugmag libakiro og libakira. Nguna ang sugo sa Ginoo nga love one another as I love you, porti gina kanindot nga sugo. Ug ato nang sundon, why bright, why bugo ana. Magunsa mag bright kay kadaghan kay kag kontra. Di ba? Kaya ka nalingay mo ito pa din na wa karoy kontra. Yun na. Wa karoy kalagutan. Oh, daghan kay mga bright, daghan kay kontra, daghan kay diha nga aktibo kay simbahan, pero ti pagyud ka kanigay kuan kusugang mo donate sa simbahan, pero pagka
ka, yaw-yawan, kontrolon pa, hastang pari, hasta pang obispo, kontrolon, tungod lang kay dato ko, tungod lang kay may ko mutabi, tungod lang kay daghan ko gidunit, kontrolon ang pari, di nakadesisyon ang pari, di nakadesisyon ang obispo, manghilabot yun. Da. Kinsa may mo kontrol na tong tanan, ang Ginoo. Wa na gani maigo sa pagtulon as Ginoo, hunungan na. Kining atong slots na igo ni sa pagtulon as Ginoo. Padayonon tani. So ang ato rong is BF DAG or San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces, niabot ng atong halin og 3,165 na apay 56,835 ka slots, tag 500 pesos per slot. Pakpak, salamat kayo. Sige, biya kitag padayon og trabaho sa atong kumbinto, nagsugod na tag pintal sa iyag yung body, di ba? Wa mo tanaw diya, pasiplat di sana ninyo makita man na diya sa ground. Unya ang ato sang sitiyo para atong ipanghatag ngadto sa pagpaayog mga balay nga gubaon, 140 man ka balay atong target nga ayuhon, na nasa tay halin nga 60,638, na pay 3,362 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya naa pa gini siya 300 slot challenge nga 30,000 pesos per challenge. Karon ra ni siya kutob nga December 25. Atong pakpakan ang namalit ani. Salamat kayo. Ang atong DSAP kaning investment slot nga 500,000 per slot, napay 21 ka slots nga available, 149 pa ang ato gyapong halin. Pero sa 149, nakarimit ng 141, napay 8 ka pledges nga wala pa narimit. So ato sang iyampo nga marimit na sa nila. Aron ato nang ma-fully paid diha ang atong bana nga yuta. Nya mahalin sa doon taning tanan nga 21 na pauntay mo invest, no? Kung naamoy mga 500,000 diyang wa na gamita, ibili na lang na dinhi kay ato nang gamiton. Ibalik na nato ninyo in due time with 25% interest per annum. Unsa may tumong ani para ni sa kalambuan, sa katilingban ug sa simbahan. Kay mao man ay sugo sa Ginoo. Di lang ta magpanindot sa atong kaugalingong mga balay, nindoto nato ang katilingban, nindoto nato ang atong simbahan. Kay mao ni siya atong point of unity. Ni adinhi ang kalambuan, ni adinhi ang tinuod nga kaluwasan. Naot paunta ato ni siyang sundon. Unya karong Disembriha, ako sad mong gihangyo na sad nga atong ihalad ang atong mga edad ngadto sa Ginoo, atong ikhap 2023. Edad ko, halad ko. Unsa ganito'y basihanan? Kung ang imong edad para nimo bronze, i-times og piso, maunay imong ihalad nga ikhap. Unya, kung ang imong edad para nimo silver, i-times nag 10, nya mauna na ang imong ikhap. Plus ako 60 times 10, mahimong 600. Nya kung para nimo ang imong edad equivalent to the value of gold, i-times og pila to? 100. Mahimo na siyang 6,000 ang akong 60. Ang akong 60, mahimong 60 naman akong edad. Mahimo ng 6,000. Nya kung ang imong edad para nimo is diamond, i-times og 1,000. Ang akong 60, mahimo ng 60,000. Nindot no? Nangatog naman hinuon mo nga ako maning gi-explain na mahunong gina inyong edad. Nindog na tan.